Ay ko pag ining na pagtubagi mo ha? No. Nagpareha ramong duha. Hoy gimasa mong kamad to. Ano na ginom-inom ka kakabalong mablos ka? Kumpir ko ni be. Ambi na. Di ko. Isa. Ano mo matutiwasan ng hagbas sige mo? Kapoy kay Maderoy, dapaw kayo. Ikaw din mo agbas dito, be. Dapat maniguro jud kag trabaho gimo kay para sa tong anak. Maniguro gi kag mo kay nana kay gibuhi. Ako ba din nakagustuhan nga? Ako mo buhay, anak. Dapat gid ikaw mabuhi anak kay imuha naman ang asawa. Mao jud. Hilom ra ko na pya. Joiners not allowed. Narong di man ko magapil-apil nga asawa man ko nimo. Hoy, watay kasulatan nga magtiayon ta ha. Di na naman pud tay anak. O, dawat ko nga naatay anak. Pro ka na rang anak. Wa kay labot. Hoy gimo ayo gining nana si Kurdapi ha. Pati ikaw, Mader. Wala ba nakakungkurdapya? Sa sarili ka na mo anak. Di ko din mo labanan. Walang tala. Di ba nang ginawa si Kurdapi kay mali man mo? Wala bang labanan ka na naman na si Kurdapya. Kaya kagustuhan mo na ninyong duha. Ay ko pag ining na pagtubagi mo ha? No. Nagpareha ramong duha. Hoy gimasa mong kamad to. Sundakaw. Sige ba? Ay ko singka-singkahi ha. Kung saan mo gusto? Ano maging anak man ka? Ano maging ani ko? Tungod sa imo. Eh ngano giun sa tika kagustuhan ba din ako ni mabuntis ko? Kaya nga no, dili. Ikaw magana nag-una-una sa kuha. O ako lagi pero nalamian pug ka. Naramay ang sa imong naong. Sukat nga naabot ka na sa balay. Ikaw rin nagdaag bala sa akong kinabuhi. Pag muhawa na ng ganda. Ikaw rin nagdaagdangan sa akong kinabuhi. Uy, Kurdapya! Ano nag-iinom ka? Maayo kay naabot na ka. Ano nag-inom-inom ka? Kakabalong mablos ka? Kumpir ko ni be. Ano maglabot-labot man ka? Buntis ka? Hindi mag-inom-inom ka? Awapin na buwa kay pakisa ko ka. O ako'y bakit sa imo ha? Pero sa bata na ah. Ay ko. Kumpir ko na be. Ano ko gilab TV hubog na ba ako? Hubog sa imong naong. Ambi na. Di ko. Isa. Ay ko gadlo ka. Hindi mo ihatag ha. Agay. Ibot ka lagi.